presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama! Kinigapon ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga iksunan mga kasama, awagong ko kamo nga mogamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga diling. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Diling. Kini akong problema bahin ni sa among utang ba nga wa gyud maato og bayad. Ug kun ngano nga na problema ko ani ingon man gud ini ang mga panghitabo. Sharam, sharam, sharam. Kapag tumibok ang puso. Uy. Hala, si Terso man ang nagpaingon nga ni nga murag nagbaguod. Unsam ka na iyang daoy? Day! Oh. Oy! Oh, asa man ang dali mo, oy? Sa suda ng sako! Wanit, wa ka dungog na. Igurang ni. Huwat na ako nga maabot na dire. Sakit na ako abagaw. Puyag pas, ano ni, oy? Unsay suda ni? Unsay suda ng sako? Mga cellphone nga gubali. Sao na ni mo, oy? Di mo sa kaana. May nakasulti mo na ako para istoy nga. Mapalit ko no siya kanang guba ng cellphone. Unya na inundom ako nga si Parisidro ba? Na ako no si daghang cellphone nga pulos mga guba. Di akong gipangayo. Wa man gihatag, gibaligya man niya. Di ako na lang sang gipalit. Tag 20 mang usa. Niya ang ubang silingan na kadungog man, naasad ko no sa mga guba nga mga cellphone, o ako na sang gipalit. Aw, makakwarta na po ani day. Siguro ka, Terso? Ulagi? Bantay ka, ha? Wala na bantay bukas. Pero na pa may sudan. Tumas! Usay Tomas? Samot, good. Kakidor pa ni mo eh. Wa na lagi. Wa na bugas. Wa na say sudan. Pero na pa tubig. Nas puso. Pagkakidor pa ya, ha? Pangutang lang dito tindahan tayo. Og bugas? Aw, ka na, nagang, kuan, lanlan o kanon, aw, bugas lang. Yabag naman ka. Oy, ikaw lang kuno ilanlan diya bugas. Ikaw lang kuno. Kanang puros kanon. Ikaw lang ilanlan diya. Aw, di apila ni mga sudan. Sama-sama ka eh. Common sense ba? Maglisod kag kaon og pulo ng kanon. Di parisa di mga sudan. Sama-sama ka eh. Na pangutang nito. Pre, diyan na pre. Dapat tungan sako ni pre, ha? Pre, tinuod ka. Karoon na tao mo palit og gubang cellphone. Kanang madapag ayo. Pero kining di na yung madapag ayo, palit ko, pero lisod kayo, kay daggan mo kay kuwang mga pisa taon, ani, oy. Di nila ko palito ning uban, pre. Uy, pagsuda, pre, uy. Wa mo ka magsulti, pre. Kasi kamugutan na, no? Sama ka, eh. Di ba ka na imong gipost diha, imo mo tang ibuta nga mo palit ka gubang cellphone kanang madapag ayo.
Ang dili na ko paliton. O naunta. Sa taong gawi. Ikaw, riba, ay nagbubuti unsa o nagpo-post sa Facebook. Ilit-ilat mo na ako. Uban-uban, ilit-ilat. Iskam-iskam na. Magdagot gali ko niyo. Bida. Tingnan natin kas utang ron ni mo ron. Saman. Tingnan natin ka? Unsa may ako ibayad taon. Di man kanin mo paliton tanan. Bida. Pilihan lagi din ako. Wa ko maingon nga, dili ni madawat ang tanan. Pilihan ako ba? Ang ako bang dawaton katubang madag ayo taon. Umada ang tanaw nako. Maayo gali. Bayran ko ni. Hilom diha, unsa. Sige na, unsa man. Aron kay, magpalit pa kag bugas og sudan, pre. Oh, bibi. Tanawon to ni, be. Kita na to. Asa naman ni Stirsoy? Pantay lang yun yung tawhan na. Gutuman na ra pa. Ay, mangutang lang sa ko eh. Pero ang ako, di pa to siya bayran. Saon man ni? Ako na siya makompromiso, ani. Huwaton ko lang tong karaho. Inom na lang kong tubig, oy. Ayo! Kinsa man. Ayo! Kinsa magkaha ng nangita sa Mayo na kumbana. itaw? Buta man tingin ni Bayhana. Wa siya kita nako. Unsay pagtuon niya nako dili ko taw. Maayo! Say ato, oy! Nasterso? Wala lagi nangita sa kumbana. Mangayo makanig sustento. Lintek na ni. Ay, paksit gid na ako stirso ba? Ako do ulod be. Unsay ato? Nangita man kang terso. Ay unsa man mong terso? Uyab mo? Iya kang kabit? Uy, dili ba mo'y kabit ko taon? Kisa day ka, ma'am. Ako iyang pinanggang asawa, iyang gipakaslan, gipangga, ug iyang pakamatyan. In short, ingon ana ming duha, mag-inunungay kung unsa may mga problema. Mao ba, ma'am? Kinsa day ka? Ako sa imong tuyo sa kumbana. Ay, kuan, ma'am, kanang, ni ako, kay maningil ko siyang kikuha ng cellphone. Ha? Ug salamat, ma'am, nga, nailante ka nga ikaw day iyang asawa. Ug man ka si Sir Terso, ma'am, no. Ikaw nalay bayad, ani, ma'am. Bumot sa ito Mao ni pre, ne. Maura ni halin sa kung da nga guba nga cellphone. Maura ni? Maura ni. Ang sinsya na ka. Turo yung kubukong nakita nung mada pa. Agani kining usa. Paniklaro nga ayaw pagalin ako. So kanila tulong akong bayaran, ha? Kawa si klaro ni mo, pre, uy. Klaro na sa Yung pila man na daw ng totoo, pre. 150. Ha? 150. Alkansim ko ni, pre, uy. Kaya ka naman cellphone na, pre. Gipalitaw na na kong tag 20 ang usa. May gasto ko nag 500 pesos. Ya, tuturo imong paliton. Ang totoo, ako, ko alkansi ni, pre, uy. Perbida sa Kapag pinasaalan ako daan ng sako, dili to ka bayar og 150, eh. Bida, pamina, ragon. Saan na ako nga. Excuse me, ha? Ang mupalit ko, nga di ba na madataon? Kay ba nga mahalupisa, mataon ang gubaan ang guban. Hakbi ani, uy. Kung boto na naon, kuwang pa rin, pre. May utang pa man akong, may utang pa man kang 450 na ko. Nga ibayad ni nako nimong 150. Kuwang pa rin 300. Ido pa, uy. Kuhaon ni mo 50, ha? Unsa man? Ibayad ko to sa imong utang 450. Unsa man? Hak man, uy. Imbis mo ka kwarta tagbayo, eh. Bisa mo tuminon ko dako ang utang ako ng kalaki. Nya, unsa man? Kuhaan ko lang ng 150, be. Kuha lang na siya. Unsa? Stipot ka sa? Stipot na nga 450 nga imong utang? Ana lang, stipot na. Karoon lang itong sabado, pre. Masig, Manuel Dumi, pre. Naade kay trabaho, pre. Mag-apply pa, ha? Oo, si Toy! Ay, kaluto na ka dahi. Ang samay akong lutoon, imong itlog. Pwede maglungag. Huwag ba kakalutog sudan? Unsa lagi lutoon ako, mamatay bugas, mamatay sudan. Huwag ka kautang dito tindahan, eh. Ilaw na tirso, oy. Maura taong kumuha sindahan, uy. Kay imbis makadatag bugas, paninglan na hinuto sa tong utang. Naguhat ko nimo. Nahalin mo ka itong imong gidanga. Gidama ko na nimo palit. Wa mahalin.
Tuturo ka buok ang gipalit pare uti ko eh. Ang kining uban, di ko nun madag ayo. Kung dawan na eh. Wek, klaro. Pero tinikual kan siya. Kaya gipalito na ko biyag tag 20 pesos ang usa. Niya ganintanan, happy ti 500. Niya nga halin totoo ka buok, gipalit lang 150. May ka ni? Ginoo ko niya unsa may nato ron Tirso. Mga matay tanis gutom. Membro na bayat tadaan sa sulpas mo gang. Karon mailisan na gyud ni, mailisan na tagngaan ani. Ay, usab sa kuno iilis ko no. Mailisan ni matutyo gang. Oh, no, di ani 150. Ipalitan dito bugas ng 50, niya sudaan ng 100. Sige, na kay kapas mo na kayo ko. May ka diya kapas mohon pa ka. Ako napas mo na gyud ko. Sige na magakaon na to. Dong Tirso. Murag duda ko ani. Murag ni kamatyan nato. Sa una di ko mahimutang, karon di ko makatug. Surut ani, di ko makaginhawa. Oh, patay? Patay kita ani Tirso, kung watay buhaton ani. Wala ra ba kay pag self-defense? Oh, tinuod na day. Sa una, ang self-defense na to sa mga maniningil, mutago na ta. Ikaduhang self-defense, magpalimod ta nga wa ta dinis bahay. Karon wa na. Pero, may na lang tong last defense. So may last defense ni mo ron sa mga maniningil ni mo do? Wa na ko'y mahimo day. Kundili ang paggamit lang yun sa last defense sa mga maniningil. Unsa lagay? Pagpakamatay. Huy, nayabag ka. Kanindot. Mabuang pa ko na yung kanindot. Mamatay ka kay magpakamatay ka o niya mabuang pagid ka. Ay pakauwaw Tirso oy. Wa pa ko kakitag multong buang. Manglayas na lang taning lugar Tirso kay mauwaw na kay ko dire. Oh, sige lang day. Kining mangitatak may paagi. Kay mato pa. Pag may gusto, may paraan. Pag hindi gusto, may dahilan. Unsa sa lagi na hunahunaan ni mo diha? Ayaw tong imong giingon, uy nga maghikog ka, uy. Naibag na ko noon na nga last defense. Unsa man? Patay na ko. Okay. Kita, uy. Paraw ka gid. Bago pa gani ko niingon nimo nga ayaw tong imong katapusang giingon nga maghikog ka. Di bito ko maghikog. Nga ano niingon magkakapatay? Magpapatay-patay ko ba? Unsa? Mao niya to buhaton day, magpapatay-patay ko. Naagani mo ani, ingna nga patay na ko ha. Hilak-hilak dayon kaniya nga kuan ba kanang pasakyon gyud mo pa. Pagkita gyud sila nga naghigda na ko ngari nga wa na kinabuhi. Kanang giputos ako puti nga habol pero ang naong ay lag-apila para makita nila nga ako gyud ha. Sigurado ka na Tirso ha? Sigurado ka nga mao na imong plano? Muna imong last defense? Wa ko'y mahimo, kundili ang pagsakay na lang sa gusto sa kumbana nga magpatay-patay siya kung dunay maningil. Unya, pagkaugmaan na, tapos sa buwan, Sabado pag yun, tingsweldo na, siguro yung dunay maningil. Unya, Tirso! Ma'am, naunsa din na si Sir, ma'am. Kita na siya gibutang ang naggapas ang dunggan, mangutana pag yun. Patay na siya? Mangutana ako, no? Patay na ka, Sir? Okay, ma'am. Quits na lang tong iyang utang, ma'am. Luuya po, uy. Klaro ka, uy, nga naglisod siya sa biyang pagkamatay. Impas na lang tong iyang utang, ma'am. Salamat, ma'am. Huwag ka na ihog sa garapon, ma'am. Oh, naaday garapon diha? Ma'am, ka na dahil na si Muluyo, ma'am. Wa may garapon diri, ma'am. Baldi na mari. Hindi sa din nila. Sige, ma'am, diha na lang sa balde. Pagkakidot. Tirso, ganong gibiyaan ko ni mo inapaka ka. Ma'am. Saan man ni ma'am, nga kolektor mo ko sikikuha niyong cellphone, tulog ka buwan ni, way bayad, ma'am. Yung saan ko man na, sir, natutyo naman na. Paitan eh. Ikala bayad ni ma'am. Ano ko ba mo pabayron? Ako din ang utang, anak. Kalang nang utang mo ipabayra, anak. Matay naman na. Oh,
Mubalik mo ng kaag sa tao. At ngilang kung mubalik niya paningil. Terso! Ipamulto man sa noon tani mo, ma'am. Sige na lang, ako lay tapalan to. Hagda ni, sunod gani og mabuhi na siya ba? Ingna siya nga, sunod, ana na siya pautanga, ma'am, kay di man mo bayad. Sir, ako lang ingnon, sir. Og mabuhi ning panuhak, sir. Hagda ni, ako naman siya madidakpan na ni. Terso! Tuan na, bilakaw na kolektor. Tuan na, pero nagyaw-yaw. Sagdahi. Ay, importante nga na impas na katong utang. Ubay-ubay naman na impas. Uy, hala, kanang galakaw ba? Layo pa ingunin Nagkailam ko, anak. Patay, sugar ba ng abdon? Terso! Naunsa man din siya? Nakitaan pa gina kahapon ako nga may nag-agbay na siya, Trix. Trix? Tinuod ka, sir? Uy! Ako maganito siyang giatang-atangan aron paninglan sa iyang utang ba? Nakitaan ako yun siya. May giagbayan siyang babae. Nagpuro lang. Animal ka, Terso, karon ka buanga ka. Madayon juga kamatay ron, bantay lagi ka na ako. Bida. Tablahon manon ko nimo. Hibaw biya ka nga dili akong kwarta, ha? Puslan man nga dili mo mubayad. Panunggabon lang tamo. Total, patay na bitaw ni siya. Patay na bitaw ni, ha? Asa tong Batangas? Dara. Misis, patay naman yun ni. Padunggab ako. Kausa lang. Para makabawas ko, parang maimpas ang utang, dili man ka mubayad. Puslan man, di mo mubayad, bodonggab na lang ko ninyong duha. Ikaw. Brad Abdul? Brad Abdul? Tingog ka magkarahua ka. Ayaw ka bala ka, Brad Abdul. Ikaw rin kong bayaran, Brad. Kung sa buhi ka, animal nagpapatay-patay, di ay kang buanga ka, abi na kong patay na kang tinuod. Ayaw binuod na, Brad Abdul, ha? Brad, hain mo kayo na yung Batangas nga da, Brad. Ayaw, Brad, ha? Madag ayaw, dunggabon ta ka. Tabas! Sir, Bukal animal kay may babae din ang legsigok na, sir! Patiya! Mao na akong problema. Nagproblema ko sa utang sa kumbana. Unya misamot pag yun ang ilang kalagot kay ngano kuno nga nangilad pa. Patay na kuno. Naglagot sila ba nga nangilad mi nga patay na pagli mi makabayad sa utang. Daghang gid naglagot sa kumbana. Hasta ko na apil. Unya wala gyud mo pakita sa amo ang akong bana. Unsa akong buhaton? Unsa man kamo ang pasultihon? Diling. Sutupan sa Dako, good morning. Arnold Galisti. Labi ni Bungkoy Baskar, may good morning yung tanan og ni Nantali, apil lang sa Nantali kay dili ra nagbasa. Ano mo status Jordan mo? Ay, wala namatay na tao. Wala hangtod karon, tanan. Sa Jordan. Ato bang unano si Butyok ba? Unano sa milyonaryo ni. Katong buotan pa sa itong bataan mo, sa itong Don Pedro buotan. Pero buyag lang. O nya, sa tanan na ito makaigsunan na Pres. Kumusta ang tanan na ito makaigsunan? Labi na yun si Ate Jijen! Yes, Kuya Alan, mga mama, thank you kayo mga mama sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. O nya, palit sad muha sa Diamond Yema o Yema Special, ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch kay lami na sila. Kaya lami yun kay na happy yun kita mga bata. Oy, basta mo inom ta ng Don Pepe Tablia. Sama yun ka happy. Kunuan to ka sa Happy Mart. Na kunuta mo kong baktan kay barato ra kayo ang mga sinina o mga paliton o mga sapot sa kabataan. Unya, donuts are us. Dapit sa may Happy Mart, Mactan, kilida na. Dunay donuts are us. Unya, bag-usad silang nag-open rin sa Banilad. Dunay donuts are us diha at bang sa Country Mall. Pagitaalan nyo, donuts are us. Lami kaya itong donuts are us diha. O sa tanang mga tao po,
sa tanang mga tao ni Kuya ni Pipito. Kuya, good morning ni mo diha sa imong mga tao og nga mga tao Dudog GR Pipito og si Inday Shen Pipito nga ang iyang Bromwich PH pod. Pwede na nato makita sa Facebook. I-type lang ninyo ang Bromwich PH. Na number diha, tawag lang mo kung sa'y gusto mahitabo sa inyong panimay limpyuhan o kung sa pa na diha ha. Muna the best kayo. O niya sa binagyod sa tanang mga tao pod ni Vice Mayor Choy Asnar, sa Ricky Asnar, sa Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw. Ngang ilang gipagamit pod mao ang atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglabad. The best kay na nato imnon. Ang atuang kaping matapang lamig gyud kay na nindot kay na nato imnon kay kondisyon gyud kay ta. Sama sa ato ang pagtrabaho sa opisina, kondisyon kayo kung makainom tag kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. The best kay nato ang tanana. Ati Pres, Okay, ang sender nato karong adlaw, Gulyat, ang atong sinder Ati Pres mao si Inday Diling. Diling. Oo. Ah, Ang atong si Inday Diling iyang bana murag daghan nga problema utang-utang Ati Pres ba? Kunya nagkinaon sa hangtod nga si Inday Diling daghan kay problema iyang bana. Mao to ang nahitabo Ati Pres, napapatay-patay siya. Ang maningil diha mahatag limos lang kay luoy man namatay. Di natatoy di mahatag dong siya na mas baldi ang butanganan. Das butanganan ang baldi ba butanganan hatag. Unya karon katugusan na ningal iti presya. Di ay ba bag-o pagili na kung kita nagbayag-bay babae dito. So mo ba? Duna din ni babae ako ba. Gihunghungan yan minat. Sa pusla ra pation lang ko ni ma'am. Nabatay na ba kani? Sige pati dagal taon si terso taon. Bayon. Sa binuwag di aday dagal bayo. Pati kay duna din ni babae. Mao ni ang problema. Kagaw. Kanuo sa agi ay. Niingon ko no quick. Mao ni ako problema ko sa utang sa kumpana. Nya misamot pag yun ang iyang kalagot. Ngano ko nung nangilad nga napapatay-patay ko no aron lang di makabayad sa utang. Daghan naglagot sa kumpana. Hasta ako napil taon si Ate Pres. O nya wa na upakita kumpana nilarga tuwa na sa Panaon Island. Ay, hindi. Panaon Island. Asa na Panaon? Buhol ba Panaon? Panaon? Nganong dito man gyud sa tanang lugar. Wa makina tago mo kina di. Tago. Bro, sa naliti man ang Panaon lang. Panaon Island. Sa may liluan. Dili, kuha na. Panaon Island sa kuha na. Sa Bohol. Island gyud na. Isla gyud si Ate Pres. Isla Kuha na sa Panaon. Saon man ako. At tuon ka kuni og panon ako. Paano ko tong kuan? Tilapia nga. Ang sa'yo problema sa palihog tabagi ko nyo Ate Pres. Abam, palihog lang ko no. Tabagi ko nyo. Saon na niya Ate Pres. Sa para na ko Ate Pres. Di sa tumayo gibot siya bana oy. Tuno papatay-patay siya. Di mo na maayo. Pagilad gyapon Ate Pres. Pagilad gyapon. Giilad pa niya mga tao sa mga utang-utang. Giilad pa gyud niya nga aron di kabayan. Nya. Bati oy. Bati no. Kay ginam siya. Dugabon ka lang ni Mrs. May kaliwa ka dugabi taon tersuha ka. Mao na. Dunggaban pa ako, tinuod ka, ditso kaslungon. Maingon niya, sa abi na ko gibalsamar, napam lagi ni dugo. Dagan mo ana to, may ba, may ikaw be, o sa may katambag niya ni mo sa balaang kasulatan ba? Kung ari ka diri sa New Testament, sa Galacia 5, versikulo 19. Sayon kaayo, pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa balik. Okay. Galacia 5 verse 19, sayon kayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas. Hugaw og hilas nga mga buhat. Murag nasakay ni ang iyahang pagkadaghan og utang, murag ang ilang lalis sa una Gulyat, di ba kadto mong palit sudan, palit bugas. Oo, katura. Kanang dagko kay siyag utang, why siguro og apil ani ang iyang bisyo sa pagkahimabay. No, dito lagi siya sa kuan kanang gamitanan sa mga babae. Nya ningon siya utang ni sa nila. Gasta babae gi utang niya. Sulbiha. Ingon si nangatulong siya. Wa mo tuy labot, sa labot mo ti pa burmuro ka murag kagbaog gigutom ato siya. Wa tuy labot. Ito payaki. Samot kini ko ba yan. Saon lang niya. Jabab. Yeah.
kuan, kining na ang... Kung ari ka diri sa unahan, Asa unahan na? diri sa kuan ba? Kay kuan mat, katong akong gibasa, kuan man to. Sirak, dili. Dili, Galacia. Galacia. Sa Galacia. Nga, matod pala gini, diri nga, sa luwayong, sa tanan ni mga bisyo nga gisudlan, katong, inon ta pagpangutang o sa pinamurag mas dako ang iyang hinungdan sa ilang kahimtangon ni iyang gingon nga sa lawayong pagpakighilawas kay maibugon man gud siya bisag naa na siya asawa. style ko ron. Da. Ba na style ko no karon? Mabitaw ni style ron ba? Okay, daghang kay babae manobli lang ni mga minyo. Mabitaw? Di makato mga batanon. Saon na ron. Uy, sa dapit ra ba diri sa tumoy gulyat sa diri na sa verse 21 to 22 gingon ra ba diri busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat nining mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Naa dito. Salaw. Karon, pananglitan man gan sa tuig gisulti sa asawa ni Layas ang Layas. Ni Layas ang bana. Pasagday na lang tag mo Layas day kay mao magyapon maghatag mo nimog labad sa imong Bitaw. Ang problema lang niya karon kay siya may panilingan sa mga utangan Gulyat. Bitaw? Apan mga tarungan siya ka. Wa man ko kay bawo nang gipangutang sa kumbana. Ay lang kun yung paningli kay wa ko mutang niyo. Ana lang mama. Wa man ka kay balo. Tutalog na ay pinirmahan, dili man kay nagpirma. Mao gyud. Ipapangita nila to kung ikaw yung panghunaw na kain. Wala ko ilabot, ay na kong labdan ninyo, kaya kung ba na wadi ko kalibutan, uhain ron. Pila may edad ang asawa niya kay ato na ko. Imong ituan? Ikaw Pedro no? Asyumon ko niya ati pre. Ikaw. Siya asyum. Kay gamay ang kinatahan na. Ikaw Pedro, gika na baka nagpa-extra ni, lagom na kabeha. Mao na lang to Inday no. Ang ikaw ang imong buhaton karon Inday pag kinabuhi na lang imo nga matarong. Sa ako nang gingon katong imong bana unsa man kinasalba kamo? Kung pananglitan og kinasal kamo ug unsa inyo mga propiedad tunga ra ba jud kamo apan paningkamot lagi mo pasagdahin na lang imong bana kay maglabad imong uni adto himabay pa unya napuno pas utang hasta ikaw pa-apel kag bayad pamilingon kag apel pasagdahin nam tugdi siya mo pag kinabuhi kay mo magtinda ka ba mananom ka bag ukra desin tukaran aron ka mabuhi bahalag wa kay bana no kay Pumpas akong nakita mo sa akong amiga gapon dito sa Kalagkala Gulet. Sayom ko na byuda nga asawa ko igagaw niya. Gwapa piya siya. Ha? Ato. Asar kay mag-anda mo pliti. Asa oy. Gwapa piya siya taga Uslob ko. Uy, asa oy. Niya ningon siya kung Uslob ko. Dai, ano mo magkanagminyo din nga gwapa man ka. Ano ko magminyo sa puso ko. Di ko oy, makita pa lang niya ko ba nga mulata. Pero di kayo mangulata. Budlay di kuguson pa na kung nato maligo. Lugdan pa. Pagkakugos ka kadrungan mas taas basta ko pa man tong babayahan na nimo. Ano ba taas ari ko sa ubos? Di katari mo kabo no? Kabo. Ano lang dahil ha? Ayaw lang kalimot sa pag-ampo dahil dangop tas mga pag-ampo kay labi na niya karon sa mga bagyo, mga linog, ayaw at kaloyan. Salamat po pa na itong tuluman nun. Kung ako ang Puzzle Tihon.